Ag feedingin. Wow, uwan lagi kanya. Ang goray ka. Ni free. Goray nga. Itaptangan mo, ano? Ayanin nga. Ano? Tuloy. Goray ah. Sige, sige. Sige kas jay. Ay umasidag. Ha, mag-adjabay na. Ay sige nga ron. 1, 2, 3 go. Sige. Sige. Katawagan niya absent. Dahil nakatan eh. Sige. Itapta lang man yung tanong medyo or mas video. Basta, sige. Serious. Palpa. Sweet. Maya. Basta mo yan. Mayag. Ayan, so. Mamaya mo din dyan nga alam mo. Jay, Uy, stop. may basta dyan. Uy, jay. Basta ang kagkatawan mayatin. Palpa. Sweet. Asa. Ay. Oh my God. Ha. Anyanagan mo ka mga jobit to sa rin niya. Joy ko naman. Joy can pay. Ha. Joy. Sweet. Apa nga da ka dito? Di mo bigat titulagan ta pa nagdita. Ikuyog tan lang. Ha? Okay lang ka? Mary? Saan ka nga agi mo? Ay, saan lang? Maawatan. Ha? Sige. Maikawa ka lang. Sige. Tala mo ang drama. Uy. Sa balit ikaw tayo. Uray siya ka ni. Maawatak mo. Gwapo ka. Iso ang maawatak no adutig ang gusto Jay. ay ulit man. Uray siya ka ni. Maawatak mo. Gwapo ka. Iso ang maawatak no adutig ang gusto kang ka. Ha? Ay no. Sige, Ria. Tatugaw ang sa. sige, ikat to. Uray siya darling maawatak mo. Sige, sige. Tira. Ag feeding Ay, eh. when fading in. Sige, i-kwak to dyan music. Ada dyan fading in ko dyan. Ay, sige. Sige, sige. Hindi ka nang tek. Sige. Sakto sumbo. Di ba yung baga na doon yan? Ha? Ay no. Ikaw nang plat. Uwalay siya. Dali. Maawatak mo. Okay. Sige. Padasok ano kaya? Ay, dali. Tama. Uray siya darling. Maawatak mo. Kapag siya na Fe na ka na niya. Ah, Fe na ka na niya. One faith. Ha? Fe? Ada ka mo dito? When? Wen. Ah, mabit lang. Aguray kayo. Ang mga no, aga-apa kayo. Ay, pangaasiyo ah. Di kayo ang kikinabel ah. Di ka madanagan, love. Saan nagdagimon? Uray siya sweet. Uray siya. Uray siya darling. Ay na. Ay nagsayatan. Sige, sige. Mapantayo nga roday. Agkukuyog tayo ng upat. Ay na. 3 in 1 ko naman. Ay na. Next. Goreng kami pa. May kape. Sweet. Anyangay, di planong iti relasyon ta. Ang inayat. Uy, rin na yan. Dan pa no, may ayam mo. Palpa. Mm. Palpa. Sweet. Anya nga iti planom iti relasyon ta. Plano? Ay, ang sweetheart talata. Ang no kayat mo, di ikasarkan. Sweet. Uray sa anay, Palps. Diya kaya't ang masukatan ti apelyedo. Apay, di mo kayat ti apelyedo. Apay, di mo kayat ti apelyedo. Ah, Laran. Sweet. Ibayin mo sa mo ti apelyedo. Nya di ha? Ha?
Saan mo? Ay, anya? Ha? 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 Ay, Well, ha? Saan met? Nagmeto pa'y tinagan mo. Palpa, laran, meto. natural mo yan. Yan. Stop. Nagmeto pa'y tinagan mo. Palpa, laran, mayat adenggan. Isubay. Mayat atalaga. Sweet. Naidumdum anagan ko naman. Palpa, laran. Oh. No, agkasarta. Awagan da kang tumutin iti Mrs. Joy Laran. Asawa ni Palpa Laran. Kunasan tumutin. Uray, Sige, ka. uray santan nga kasar. Aywan gayam, adarif alako. Ha? Ref? Wow, gatang. Ang negosyo. Dapat nabalo na mo. Wan, ay, Wan. wan, gatang man sweet. Ay, agapay mo tayo ref ko iti balay. Sweet. Alan, tapno sagay sa kayo iti anak. Ay, Kabagis. kabagis gaya. Ay. Kabagis. Sino katak? Alan, tapno sagay sa kayo iti ref iti kabagis mo. Ha? Alan, adong mo. Nagwapo ka pa'y mo. Nagtangos tawag mo. Nagpasit ti apit. Miss Jai, maintain mo. Maintain mo yan. Alan, adong mo. Nagwapo ka pa'y mo. Ngaron. Nagtangos tawag mo. Nagpasit ti abot na. Ha? Ay, oh. Ay, tingkyaw. Tingkyaw tungaw. Puro pa'y dagit. Puro pa'y dagita nagdadakkel ang ipin. Sige, sige. Puro pa'y dagita nagdadakkel ang ipin mo. Nagtaer ka. Sika talaga. Ay, tingkyaw. Sweet. Alan, gatangam tayo lakop aref. Sige, sige, sige. Sige man langan. Sweet. Mary, Bayan, palpa. bayan, bayan, bayan. Wan, stop. Mall effect. Sige. Igapangan nyo. Palps. Ayan, basta. Wan kasi, Palps. Kaya't ko dahil di abang Alam lang mo. Nagkatangan Yan ay, miss. Palps. Kaya po dahil di abang. Oh. Sige, sige. Gatangan ta. Alam. Kaya't kumatay dyan jacket, oh. Sige. Tagatangan ta. Meray. Oh, thank you, love. Sika nga'y Faye. Darling. Kaya't mau. Awan, kwarta latan, taka sa pulak ti kwarta. Sige, may sapay. Sige, mas. Awan. Sige, Ito na. tulatan din. Wan. Tulong mo. At ating dugang. Awan, kwarta latan, taka sa pulak ti kwarta. Sige. Wan, nakita Umay mo. kayo nga ruday. Sabi? Tagatangan tayo ti kayat yaw. Kalpasan na. Hintay agbuya iti sinay. Palpa. Okay. Feria, tinagal na lang. 1, 2, 3, go. Joy. Kaano nga itin mo tikid-kid dawag. Nga anya, Paps. Wah. Amo mo ba? Kaano ang mapanag-nakak nga ay ayatin na. Intang kasangay ko. Kaano nga
Niya kasta ijay. Inton kasangay ko. Para saan? Inton kasangay ko. Kaano nga di kasangay mo? Inton umay atawon. Bayagin nga eh. Niya kasta nga day. Hindi. The American Fe. The American Fe. Isuda pailaang di pagkitawang. Ha? Saan ka nga agimon ka nakwada? Saan? Maragsakan na kitian. Taado kami ang mga ayat king ka. Damot ti suspense na King ka. Mila, palpa. Mila palpa. Sige, tika bagay. Ay, wala. Mila ka. Sige, sige.